Maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan. Karong hapuna amo na sang pakisaw-an ninyo ang laing sugilanon nga ako nasugatan diri sa kadalanan sa siyudad sa Mandaue. O uban ni CB Girl amo modapiton ni atong sugilanon nga naguluhan, chicken feet. Usa na ka gabi, sayong gabi, ting panihapon, naghian ming Dr. Iris, wa tumakuyog na mo si CB. Pagpauli diri sa among Pinoyanan, gikan mi sa Cebu City, diri miagi sa Kanduman, sa may Talamban, Kanduman nya mo ulusot mi diri sa Kanduman Road, nya kining gitawag nga iskina Kanduman sa Nasudong Highway, anhap diha mo tungas, unya mo disilya mi padung na diri sa Konsolasyon, usa na sa labing huot sa trafiko diri sa amihan ng Subo. Kay hapit tanang sakyanan nga mauli padung sa north, either moagi sa highway, ang kasagaran sa mga sakyanan moagi sa highway, ang kamao motultol o mga shortcut ari agi sa Kanduman. Labi na kung gikan kas Banilad, gikan sa Katalamban, di na kamo sagol sa traffic diha sa Mabolo, sa Kasambagan, ari na lang ka sa Talamban. So traffic naman kaayo, naabdan mi o taas-taas mga hunong sa sakyanan, unya dito pa mi sa diha mong mi magpuyo sa una sa pagsabungan sa Radya Basak. So familiar kay ko anandana na ay save more diha, at bang ana save more ang iskina padung sa among Pinoyanan sa pagsabungan, diha mi maabti sa una nga stop sa traffic lights. Unya makaduha makatulo na ang kausaban sa traffic lights, una mi makalahos sa highway. So imagine ang kahinay sa among dagan. Pero malingaw kay ako, di ko mo reklamong Iris nga na traffic mi. Paminaw sa reklo sa itong istorya. Ang title na rin ba ng istorya na to si Chicken Feet. Ang ganahan ni CB Chicken ra, hindi siya ganahan ng feet. So malingaw kay ako sa mga tindahan nga naas daplin kay yating panihapon pag yun. So daghan kay mga daghan kay mamalit og sudan, daghan kayong bisag unsang balay ilang himong gikan sa trabahoan, padung na sa ilang Pinoyanan, ang uban sa gigasbay, padung ato sa trabahoan, magbawon sa mga putahe para nga ilabaw nun ngadto sa ilang mga trabahoan. So mao nang bahina bitaw nga ang pag-usaba sa shift. Pasado alas 6, dayo alas 7, dayo alas 8 sa gabi. So dayo na ginting panihapon. Ang uban na sayo na og panihapon. Kunya gawas ana mga kananan na di mamaligya og kanang mga hilaw pa ba? Hilaw pa nga mga pagkaon. So malingaw kay ko nga magpili-pili sila unsay usa ka takos nga munggos, unya either ilang dadon sa ilang bahay or ana sila mga diha, usa sila katakos nga rice, unya either sila rang usa ang papa or ang mama rata ito padung sa trabahoan or padung na uli sa ilang Pinoyanan. Nasa uban nga magkuyog sa ilang mga bata. Usa sa ko o duha sa ko nakitaan, inahan og anak. Mo presume lang ko nga inahan to ang dako nga babay ug anak to niya ang gamay nga babay. Pulo sila babay. Maayo ang ilang panapot, dili ba rabanit nga matan-awon. In fact, ang mama mga more than 30 years old pa, batanon pa. Ang bata mga maybe 8, 9 years old. Nadapit akong pagtagad kay dugay kay sila nagbarog tubang nga tindahan. Ang tindahan, pag susi na ako, nakuryoso man ko sa duha, ang baligya sa tindahan, daghan kay na siya pagkaon nga luto ng daan, nasa siya mga dagko kayong garapon, nga ang sud, murag ng kalilain bitaw nga mga parts sa chicken. Ang mama, nagsigi og tanaw from one garapon to another. Ang bata sab, nagsigi sa tanaw. Pero makita ko ang mama, nagsigi og tanaw sa nakalilaing garapon, ang bata dito mag-concentrate sa garapon, nga maklaro man nimo gisudlan sa petso, gisudlan sa drumstick, kanang mga lamian kay nga parts sa chicken. Pagkataod-taod, mga maybe 2 minutes, 3 minutes, inguna na kadugay ang irog sa among sakyanan. Nakabantay ko ang mama nangutana sa tindera. Ang tindera nasigtudo-tudo sa garapon, nasigsulti niya. So akong tanaw, tiyali nangutana to sa presyo. Tagpila to ang pitso, tagpila ang drumstick, ang paa, tagpila tong ubang chicken parts. Unya, tanaw na sa ang mama, tanaw na sa ang bata. Sige silang tanaw. Pero ang bata, sig tutok sa petso, sig tutok sa drumstick.
kay mami lamian kay di ba sir ng mga parts sa chicken. So CBT man ganahan maminaw sa itong istorya. Uy, paminaw sa kadiyot sir pero yung mga interesado kasi. So hantod ang mama nangayo na og plastic. Yang plastic murag iyang gidoble ang plastic para iyang sudlan na to nakapilit na siya og chicken part nga iyang paliton. Nangay isa siya og kumpit, dagko maging kumpit para nga dili nimo kinamuton, kumpit imong ibutan ituslob dito sa garapon, magkuha ka dito sa chicken parts nga imong gusto. Sus, ang bata si tudlo, mama, kani mo ra makita nimo siyang baba nga kini palita ma iya yung gitudlo ang may petso or ang drumstick. Sa mama, di man mo gitan-aw, ang gitan-aw sa mama katumampikas nga garapon. Pag sugod na niya kumpit, nakita na nako na chicken feet ang iyang ipunit niya usa, duha, tulo, upat, lima, unom kay nakumuhunong na si Jesus. Niabot nag 15, 16, wala ko kaihap kapin na 20 ka chicken feet. Tanto nahurot nitong iyang plastic nga iyang gidoble, nga iyang giputos sa chicken feet. Sa wa pa day siya musugod og punit sa kumpit sa chicken feet nga iyang ganahan. Iyan ang nagdaman siya og kana bitong dako-dako nga wallet, dili sa dako kaayo pero kana bang bitbiton ba nimo murag mao to ilang pitaka iyang gipada sa iyang bata kay kupado man anduhan niya kakamot. Nagkupot ang usa kakamot sa plastic, ang usa nagkupot sa kumpit niya. Nagsige na siya og punit sa chicken feet. Ang bata in taon makita nimo nga nagkupot sa pitaka, nagtibi ang baba. Na parang ni Jesus kalami atong petso, kalami atong drumstick. Anong chicken feet may gikuha ni mama? Mamay ang gipunit. So maka-realize baka nga kadaghan na nahitabo nato, dili ba? Nga kahibaw tag pila resud sa tupitaka, basi tagtan-aw sa presyo sa mga palaliton. Basi tagtan-aw sa ubang palaliton, ato na sambalikan tong presyo sa palaliton nga ganahan kay nato. Pero ato sang kwentahon, unsa may maabot diri sa kumpitaka, maabot ba ni presyo ha? Nya sa imong usahay ba kanang magsige na ka og balik-balik og tan-aw, murag imong gustong i-will, imong gustong usbon ang presyo kung magbalik-balik kag tan-aw, tiyali sunod na kung tan-aw maiba na ni piso, tiyali sunod na kung tan-aw maiba na ni 250, tiyali sunod na kung tan-aw maigo na ni kung sa'y nabilin sa kumpitaka. Maunta to akong nabatyagan nga na feeling ba sa mama unya na pay bata nga ganahan kaayo sa lain nga mga chicken parts, and presumably mas mahal ang petso, mas mahal ang drumstick kaysa chicken feet. Kung tingali para sa mama, mas barato ang chicken feet, mas maabot sa iyang budget nga naasod siyang pitaka nga iyang gipakuptan sa iyang bata. Pero natandog gid akong gibati ba nga nagtan-aw sa naong sa bata, sus nagtingali nagtabisay ng laway sa bata, nagunahuna, sus kalami aning chicken feet iprituho ni sa akong mama, chicken feet kalami aning pitso, kalami aning drumstick nigprito na ni sa akong mama. Unya butangan og ahos, butangan og lamas. Nya kana bitang brown na unahaunon, kalami ing kibo niya kungitan og daghan kaing rice. Puro mao na tuy wala sa bata. Kung saon the chicken feet man ang gipunit sa mama. Pero nanong daghan sa kaing chicken feet ang iyang gipalit, mga kapis 20. Ito kaabot 30 tingali ka. Kanang igo yung masud bitong plastic nga iyang gidoble. Sa man to? Para konsumo na to tibok semana, para konsumo to pila ka adlaw para sa tibok niyang pamilya. Or ako sa lang una tiling na sila barbecuehan na angan guna na chicken feet sa barbecuehan Adidas mo ilang baligya sa ilang barbecuehan kay barato man kay na. Unya tiling na siya barbecuehan kay man to mahurot og gawas og batanon pa man siya pila pa may iyang bata, duha, tulo. Ang iyang bata plus iyang bana, pila ra may ilang mahot. So maybe doon na ito siya barbecuehan. Dili ito para konsumo ito itong uban, pero kasagaran para ito sa ilang barbecuehan. Hangtod nga ni irog ng among sakyanan, ug wa na ko kakita pagbayad sa mama, unsa interaction sa bata, pero mao ni ang typical nga talan-awon sa atong katawhan nga sa pagsulbong na ron sa presyo sa mga palaliton, may nakaitang mo kwenta. May nakaitang mo adjust sa atong mga panginahanglan.
Ganahan tag petso pero di man mada sa budget, chicken feet na lang. Ganahan ta og sa atong paborito nga noodles, di man mada kining sachet na lang na corned beef. Dili ang tibok lata, usa na lang ka sachet sa corned beef ang atong paliton. Kaniadto sayon na to palit ang usa ka latang corned beef karon ano lang itagi-tagi na lang, depende na lang sa unsay madasa atong budget. And I'm sure kitang tanan nakasuway ana nga sa wayon man ta nga mga Pilipinhon taka lang kuno gasto, ang mga Pilipinhon di kuno ka mao mo budget. I beg to disagree. Kitay kampyon basta budgeting na hisgutan. May kaitang mo temper sa atong mga panginahanglan aron maigo lang ang atong kwarta. Ug sama atong inahan nga nagsige intaw tan-aw sa naglalay mga garapon nga gisudlan sa naglalay nga mga chicken parts, maybe na siyang una-una Ginoo patubo intaw ning kwarta sa akong pitaka. Ginoo paubsa intaw ning precious mga paliton aron makapalit kog igo-igo para sa tibok na kong pamilya o para sa ginagmay na akong nga panginabuhi. So para sa mga opisyal sa gobyerno nga nakatsamba og tan-aw nato karong hapuna, palandunga unsa kapait ang gibati sa atong katawhan. May itong babae, doon na teto siya trabaho, doon na siya gamayng kinitaan, doon na gamayng sud ang iyang pitaka, makapili-pili siya unsa nga chicken parts ang iyang mapalit, unsa iyang mabaon, unsa iyang maluto ngadto sa ilang Pinoyanan. Imagine ang mga pamilya nga wa gid intay kita. Ang mga pamilya nga kansang papa nga mo'y gisaligan sa tibok pamilya nawada og trabaho. Nagpatid-patid na lang og lata sa kulon. Layo ra man kulon diri sa Kanduman, bigi nagpatid-patid og lata diri sa Kanduman o diri sa iskina pagsabungan. Naglibog pang unsa intay panihapon sa mga bata. Unsa intaw iyang i-excuse nganong wa pa siya kakita og trabaho. Unsa intay iyang ipangatarungan nganong nga nawadan siya og panginabuhi. Unsa intaw iyang ipasabot siyang asawa nganong nga kuwang ang iyang take home pay para sa ilang inadlaw nga mga panginahanglan. Kung ako nakasiguro, ako ng atong mga politiko makahigayon lang sa pagtanaw sa kalisod sa atong katawhan, maybe ilang ma-moderate og jutay ang ilang greed. Maybe di sila magpatuyang o panghilabot sa katigayunan sa nasod, sa buhis sa atong katawhan. Aron dili intawon kay magkalisod-lisod ang atong katawhan. Pero ambot kining atong resilience, is this a gift or a curse? At tungod kay may kaitang munaya-naya sa atong kaugalingon. Kuno gyud nila ing kapaingan, mutuslob lang tang asin. Basta na lang gamayng timpla ang atong pagkaon. May kaitang mudag agwanta. Ug sa atong kamay kay mo agwanta, dugay kaitang mo reklamo. Dugay kaitang maningil sa atong mga politiko. Dugay kaitang maningil unsay saktong serbisyo gikan sa atong mga opisyal sa gobyerno. So kanang resilience giabusuhan sab na sa atong mga opisyal sa gobyerno. Dugay kay silang mutuman sa ilang mga trabaho, dugay kay silang mo-address sa atong mga yangungo. Unya na sila magkarakara kun di mapuno na ta, di na tang kaagwanta, masuko na ta sa atong kahimtang. Una pa sila mo aksyon. Una pa sila mo atiman unsa di atong mga panginahanglan. And by then, late na. Maghuramentado na ta. Muhimo na ta og desperado nga mga lakang. Mukumkum na ta sa balaod sa atong kaugalingon nga mga kamot. Kanus aghata no? Nga makarealize ba nga dili man ni mao? Naningkamot ko pagpanrabaho, anong gamay man kay akong sweldo? Nganong akong sweldo di man paigo sa inadlaw nga mga panginahanglan sa akong pamilya? Ano wa may gihimo ang gobyerno? Pagpaarang-arang sa akong kahimtang, wa man ko magpabadlong. Wa man ko maghimo og krimen. Matakog sa yus buntag aron makatrabaho. Yat bisag unsaon ako pagba akong lawas sa grabing kainit sa utong tutok, bisan unsaon akong pagpasinguan aron lang makatuman ko sa akong mga gimbuhaton. Nganong di man gyud paigo ang akong kita? Nganong gamay ra man gyud ang akong kita? Nganong masagulan man gyud og utang ang akong inadlaw nga mga panginahanglan?
Mao na naaso na una sa atong katawhan. Pero imbis mo reklamo ta kay unsa ra may atong mahimo sa atong kagamay? Unsa man nato sa pagpadangat ang atong mga sentimento sa atong yamok, mayukmok. By the way, kana din punga mayukmok. Murag usa na kamatang sa pagkaon nga kana bitaw murag gipulbos na lang pero naa ang timpla. So mayukmok gani ka, nagpasabot pino kay ka sa matas po nga politiko. Gamay ra kay ka sa mga mata sa atong mga opisyal sa gobyerno nga mahimo ra kang ilang ignore, mahimo ra kang ilang isnabon, mahimo ra kang dili nila tagdon. O tinuod, mga mayukmok ratang tanan kung dili ta maghiusa. Mga mayukmok rata kung di ta ka-realize nga kung magsabota, nga kung magsayranay ta unsay atong gibati, magsayranay ta unsay atong sitwasyon sa kinabuhi, tingali mas mudako ang atong tingog, tingali mas mulig-on ang atong representasyon sa atong mga interes, ngadto sa atong mga government officials, ngadto sa atong mga politiko, ngadto sa pribadong mga kompanya nga makatabang sa pag-address sa atong sitwasyon. So, kadtong mga namili og sud-an dito sa duol sa eskina kanduman, managsama ang ilang kahimtang, managsamang kuwang intaw ng ilang kita, utong magmantin na sila tunga sa munggos. Imbis usa ka tako sa munggos, katunga na lang, ay mauray maabot sa ilang budget. Imbis makapauli o garang-arang ang mga sudan para sa ilang mga bata, kaya ting-sweldo tingali ito. Dili nila makuha ang tanang ilang gikinahanglan, ang tanang lamig na ilang ganahan tungod sa kalimitado sa ilang panudlanan. So hinaot, ang atong katawhan makarealize, we are not entirely helpless. Na doon na tayo mahimo, aron mo arang-arang ang atong sitwasyon. Pero ato lang na makabot ang atong mga pangandoy sa kinabuhi, ang mas makiangayon nato nga sitwasyon sa kinabuhi, kung makatunta sa pakiusap. Kung mag-istoryahan na ita, magsayra na ita, unsay atong kahimtang, unsay atong sitwasyon, unsay mga injustisya nga atong nahiaguman, unsay mga pagpanlupig nga atong nasugatan, unsaon nato pag-arang-arang sa atong kahimtang, unsaon nato pagtinabangay, unsaon nato nga maghugpong ta aron nga imbis isnabon lang tas barangay kapitan, tagdo na ta, paminaw na ta, ug aksyonan na ang atong mga reklamo. Mao to ang among pamalandong, mao to ang among panahom dayong kilom-kilom sa atong sugilanon nga naguluhan, chicken feet. Daghang salamat sa inyong pakiguban sa nga ni CB. Muragwa ganahi sa itong istorya karong hapuna o ni Dr. Iris. Magpasalamat mi sa inyong pagpatalinghog namo. Nikaw na ni Empanada Ars. Ano si Dr. Iris nagmerienda na og empanada diri sa among kabus nga Pinoy-anan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Daghang kay salamat sa inyong pakiguban. Hangtod ugma sa dayong kilom-kilom na sa puhon. Bye-bye!